Durong pawiks. Oy, Lain pay ato ba? Pila day kontrata nimo ani kanong nang purita pagpatanom ani mga gulay? ano man? Ay nang makabalo ko ba? Ay, ang ako ang kontrata ni Lucio, 500. 500? Oo. Nya pila may ako ana? Ay nang makabalo ko ba? Bisig tagaan ra ko nimo 50 unya. Ah, grabe po na 50. Wa na may 50 sweldo taon karon oy. Mao gani no. Ang sistema ni Lucio, kaya ako may kontraktor, 200 mo imuha, 300 ako. Ah, mas lamang jud ko. 200. Kana ga pais na noy. Paspasan na to ni. Pasing kalod diya kay itanong pa to ning tanga do. Pais na. La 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 la. Uy, Elsa. Si Lucio man nagsidudong pawiks oh. Nagunsa man na diha sa muang area. Pila na lang ka bangag durong pawiks? Murag na man sila kita no. Akong duulon bi para mahibalaan ako. Sap. Lucio, dito pawiks. Unsa man ang gibuhat ninyo? Ano nagtanom-tanom man mo diri og kamunggay og tangad? Ambot ni durong pawiks. Ay, Maria. Isuko ra man mini nang puritaan ni pagpatanom aning kamunggay og tangad. Unsa? Gisugo mo ni nang purita? Wala ba mo kabalong duha nga? Wala mo ani diring area? Ay. Dili man day ni kanong purita ning area diri. Na, trespassing jud ta ani ba? Trespassing mo lang? Pwede ta mo ipadakop karong dayon ba? Na, Maria. Wa jud ko'y kalibutan ana ba basta kay gisugo ra jud ko ni nang purita patanom ani. Wala man gani kay kalubinan. Kalibutan na baka. Ipta! Ayaw to dipta durong pawiks. Di jud ta mabayran ni nang purita ani ba? Ay, naunsa mo diya? Lucio Maria Durumpawex. Ay, Lucio na abot ng iskamaritis oh. Anong ibton man ni namo Mariana? Isugo man mini nang purita diri. Nganong dili man na ninyo ibton? Nga amuha man ang area, bisan pag isugo mo ni nang purita. Ibta na ninyo, kay amuha ng area diha. Ay, trespassing day mong duha. Ipabarangay na Maria, kay dako kay nas nagtulubagon. Ipabarangay jud na ako ni silang duha. Kay trespassing man ni sila. Oh, wala mo kakitaan eh. Gibotangan na gani namo ni diri og boundary. Gitanuman gihapon ninyo og kamunggay og tangad. Nya may untag. Diri ninyo gitanom sa gawas. Ya pa sa sulod, ya sa mga area. Alam mong duha. Durong pawiks. Wa ka nasipyat. Anong diri man nato gitanom sa area ni Maria? Nga pwede ra man tato itanom diri sa rendero ni nang purita. Wa ka na sayo pagpaminaw? Ibtag yun na ninyo ha, ibtag yun na ninyo. Kamong duha ba, nangita argid mo problema. Unsa man Maria, magkuha na kog tanod. Wala ko na sayo Lucio. Diri gyud ni gipatanom ni nang purita ang mga gulay. Oy. Unsay barangay tanod? Kining Maria. Kalma lang ha, kalmahi lang ha. Kining ako sang agtuon sinang purita dito. Aron maklaro na to unsa ba gyud ni. Para pati ako ba naglibog na. Unya paabot lang sa mo diha ha. Si. Ikaw pag yun di ay nagbangag-bangag diya sa kong area, Lucio ha? Ay sus, pasalamat lang mo nga wala ko kadala og cellphone. Kay kung nakadala pa ko, picturean tagid mo. Ligon jud kay nga ebidensya Maria ba kung nakadala pa kag cellphone. Mao na kay magpataka ra man gud mong duha. Ikaw clear ba? Usog jud kay kamututsan ni Maria. Maritis jud kay kang dako ba? Tinuod man pud ang istorya ni Claire. Pwede man gani Lucio nga ipadampot ta kakaron dayon. Unsa ito sar? Dili naman na angay to saran si Maria kay dako naman na. Unsa man Maria magdala kog Para si Maria nang Oy, napurita, maayo kay naa ka. Unsa man ni pagkahitabuan nang? Kadiri man nimo gipatanom sa kong area ning kamunggay nimo og kanang kuan tangad. Diri sa area ni Papa. Kabalo ba ka na nga dako kayo ng bawal? Dako kay mo tulubagon ba kada kuan imong area oh? Ma, nganong naaman nimo gipatanom ni Lucio di dudong pawiks ang tangad ug kamunggay sa area nila Maria. Nalaman na tong area diri. Kita ka na nga gitaura na gani na nilang taibakso kay boundary kuno. Wa ba ka kay balong nga bawal kay na? Nang, pa imong anak nga si Kirara nang o nakabalo pa og balaod. Ikaw wala. nang usaon ni ron nang wa jud milabutan ha. Natanom na namo ang imong gisugo kamunggay ug tangad. Silduhi jud mi ana. sunod lang ayaw mo og pagbuot-buot og tanom kung dili ninyo area kay mabarangay mo ana ba. Maria, ay ko apila ha. Kay gikuha ra ba ako ni dudong pawik, gihimo ko niyang body. Ayaw ka bala ka Lucio, dudong pawiks. Ikaw Claire, ayaw pagpataka og ngalngal kay wala ka kabalo nganong gipatanom ko na ang kamunggay og tanglad. Nang ipatuyo din nimo og patanom ning tangad og kining kamunggay diri ay. Wala jud ay minasayop. Wala mo na sayop dudong pawiks. Unsa daw? Wala sila na sayop. Kaklaro anang nalapas o. Unsa nang? Ipatuyuan nimo na nagtanom ang kamunggay og tangad. Unsa may purpose nimo? Gusto jud ka makabalo. Ug unsay purpose nako nganong gipatanuman ko na diha? Ma, unsa gid purpose nimo ma?
Bitaw nang, nganong nagpatanom man ka diha nga nalapas man. Basta wa jud ko'y labot aniha kung maabot ang barangay. Samot na ko nang ayaw ko i-apil. Unsa gyud ay purpose nimo nang? Daghan pa kay kag patik-atik ba? Gipatamnan ko na diha para dili ka na magsigig pangayo og tanglad o kamunggay sa amoa. Unya, nakasabot ka? Ano ba day nang? Suko-suko pa si Maria para raman day na sa inyo ha? Ay, mao ba di ay? Kay ikaw, hilig di ay ka sigig pangayo, di ka kabalo mananom. Ay, mao di ay. Mauli na ko nang. Otro purga Claire, sige ka pangayo dire. Salamat nang.